Yes, hello mga kaibigan. Yes, hello mga kaibigan. Ay, hala ang electric. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of... Welcome to another episode of Dili Ni Advice. Hello. Okay. Let me just set up a little bit. Yes, hello mga kaibigan. We're Uh, here, we're live. My equalizer is moving. Yes, it is. This mag-mute sa tadiri. Okay, then what do I do? Hala, no. Mag-DND. Ganit, no. Dara, do not disturb. Enable. So, itong button. Adtuon ang Dili Ni Advice. Share. Init siya. Okay. Alright. Hi, everybody. Welcome to another episode. Hello. Let's go. What's up? You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. We're here. We're late, but still great. Dili Ni Advice. Ay, nagtagak dyan siya og bars. Gusto dyan niya magtagak og bars. Uy, gusto na ko i-shout out. Excited ko mag-shout out og donors. Kisa man na itong mga donors karon. As usual, thank you so much, Iter, si Ayu, si Carmione, and natay new donor, si Steven. Hello! Alo, thank you. Nag-send siya message, oy. Ay, nagsend siya message. Oh, ano siya, hello. Dapat gitulo ni mo ni, dili ka formal, Steven. Dapat gitulo ni siya kabok. Hello. 3 times. Hello, ano siya, I enjoy listening to your podcast. I can understand 60% of everything said. Ha. Ikatulo siya nagha. Ay, okay. Oo. I'm enjoy learning Bisaya from your discussions. You guys are fun and entertaining. Keep going. Very respectfully, Steven. Yes, thank you so much, Steven Universe. Muna kong ginaisip po ba si Steven Universe. Allah, thank you kayo, Steven. What we can assure you is just us giving you
what we can. Just ourselves. Yeah, just ourselves. Oo. Tapos, palihog kog share ani nga episode, guys. Kamo na mga nagapaminaw sa Spotify, basig na mo yung mga friends diha na gusto minaw ka ng mga Bisaya na podcast. Pasalamati sa atong mga listeners. Dili man ka pasalamat. Ay, sorry, nalaktawan sa script. Thank you so much, listeners. Thank you. Salamat sa itong mga listeners. We love you all. Gamay lang lagyan palakpak. Di gamay naman kung tao ron. Okay, udto pa, no? Udto Hapon pa, no? Oo. Mag-uluhan na tabi. Sige. Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga mga balita. Usa ka inahan nagyaw-yaw sa social media kay wala gipag-graduate yang anak nga di kabaw mo basa. Og usa pa ka inahan naghilak sa social media human gibaligya ang litrato sa iyang anak sa mga PDF file sites. Wow, kalain. Ngano yung kugwaw? Wrong like to. Og Victornary nakakuha na gyud og law degree at 49 years old. Wow, amazing. Amazing. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Ay, okay. O, dali na, magsugod na ta. Nay isa ka inahan. Nay usa ka inahan. Bisaya ni siya nga inahan. Nagyaw-yaw siya sa social media, sa video. Na siya recording sa video, guys. Kay, wala gi-graduate yang anak nga di ka maumubasa. Ay, nganong dili ka ba umubasa yang anak? Ang context ani, guys, ang iyang anak kay pangitaan ninyo ni nga post diri sa Brigada News FM Cebu. Ang caption sa post kay inahan gayaw-yaw kay wala gi-graduate. Ang usa ka estudyante nga dili makamaumubasa. Mao na ang ilahang headliner dito sa Brigada News FM Cebu. So kani siya si Mommy nga nag-post. Ang iyang pasabot kay ang Litalip Elementary School. Nga gi-shoutout pa niya. Shoutout ka Teacher Maridel. Ay, hello, shoutout Teacher Maridel. Oo, gi-shoutout niya. Kay wala gitanong na ko ang tibok video. Wala man jud siya ni mention na iyang anak ang wala ni graduate. Wala man siya gi-mention. Wala siya gi-mention, pero ambot nga nung nakaingon nga iyang anak. Basin na apay prior post. Basin na pa siya ilaing post. Oo. Nagyaw-yaw siya, guys. Dili na namo i-play kay medyo taas-taas 4 minutes ni nga video. Kung kamo ang mag-play, mas maayo kay para naapod mo mapaminawan sa iyang side, no. Pero ang ihamanggong POV is from a mother who's hurting. Dili wala siya niingon ha nga ayang anak awan ni graduate, pero sa video lang na atong natanawan, wala siya gi-mention about sa iyang anak. Gi-mention lang niya ang iyang experience sa Litalip Elementary School. Oo, pero pananaw nako sa iyang pagkayaw-yaw, POV ni siya sa usa ka mama nga nasakitan kay wala ni graduate iyang anak. Okay. Ana. Mo na akong pananaw sa iyang POV, pero mami, para ni sa imo ako message. Dawatan na lang nga wala ni graduate imong anak. Kay di ka balo mo basa. Ani ni siya, guys. Ang iha pa yung context sa ihang pagkayaw-yaw kay medyo proud siya ni ingon nga ning graduate na lang siya grade 6 di gyud siya kabalo mo basa. So siya di siya kabalo mo basa. Oo. So karon ano siya nga? So karon nga tiguang na siya maski pag 5 languages. Mag-discuss ita. Magtinubagay ta 5 languages, Arabic, Chinese unsa to yang gingon. Mag-in-check ta ano siya. Pero sa elementary pa ko, di ko kabalo mo basa, pero shout out sa akong teacher, gipag-graduate gihapon ko. Mao na ihang context. Ay, na-expose si Teacher Maridel na mapag-graduate og estudyante nga di kabalo mo basa. Di lahito yung pasabot nga teacher nga ni graduate sa iya ha. Ang ihang message karon against ni siya kang Teacher Maridel. Siguro kay kuan, wala gipag-graduate ni Teacher Maridel. Lahi po to ihang teacher sa una nga gipag-graduate siya bisag di siya kabalo mo basa. Oo. Siya man good, guys, katong sa bata pa daw siya, grade 6 pa siya. Gikan grade 4 to grade 6, di do jud siya kabalo mo basa og English. Oo, sa high school na daw siya nakabalo, nakakatuon. Kay naulaw na daw siya. Oo, kay nauwaw na daw siya. Pero katong sa una, dili siya kabalo mo basa. Mami, ano si pangalan nimo? Mami. Mami, kanang dawata lang nga dili mo graduate imo anak kay lahi man gud sa unang panahon.
Sa unang panahon, siguro na ay pwede lang na walay report ang teacher buhaton, discretion niya kung ipag-graduate ang estudyante or wala. Medyo wala pa kayo streamlined ang process sa DepEd. Siguro lang. Siguro lang. Speculating. Or we're speculating right here. Pero karon manggod mami, dapat manggod jud nga makabalo jud nagbasa imuhang bata diha. Okay? Kay dapat manggod grade 1 kabalo na mo basa. Dapat grade 1 kabalo na mo basa. Grade 2 kabalo na mo basa, comprehend, kabalo na jud tanan as in. Reader na kay kuana ba katong grade 1 ko. I feel like Wait, like nawala ang camera. why I is don't know why. mo ba? But we're still live. We're still live? Keep talking. Wala ko yawa eh. Pero anyway, feeling na ko no, katong grade 1 ko, reader na kayo ko. Yeah, pero Kring, kabalo ba ka? Di ba nagyaw-yaw siya? Nakasabot mo ko saya pag ingon niya nga sa katong elementary pa siya, di pa siya kabalo mabasa, pero pagka high school, dito siya nakakat-on. Pero mo lang mangyapon, at the end of our, at later stage in our lives, does it matter if naka-cut-on ka late or early? Does it matter? It matters. Kanang sitwasyon ni Auntie, exception na siya. Natsambahan na nag-succeed gihapon siya sa kinabuhi bisan pa og. Yes, hello ma. Hello na sa ay di. Hello. Taro nga na Kring. Naay na nawag Lazada niya moto na disrupt ang camo. Ay kalain sa Lazada. Do not disturb ko ha pero nanawag man gyud siya. Mangayo na lang siya dito kay naaman dito akong bana. Gani, Junip, ay paki-answer sa door. Hello. Wala, dili na siya. We may need to restart our live. Dili kailangan. O niya pagkahuman. Ana pa siya Kring sa iyahang pagyaw-yaw sa video. Ana siya na trabaho daw na sa mga teacher nga magtudlo sa ilang anak kung saon pagbasa. Trabaho sa teacher. Yes. Tinuod na. Pero actually, trabaho po na nimo mami. Tabangay mo sa teacher. Dili na sa teacher alone. Ikaw po dapat mami ang mutabang sa imong anak. Kay kabalo naman day kang bugo ka. Niingon man siya Kring. Wala ko nang libak ha. Siya mismo niingon sa video. Akong pinakabugo sa among klase sa una. Ano siya? Niingon siya. Dili niya. This is not from me. This is from her. Ano saan may dili porma si Kring. Uyog-uyog na niyang camera. Dili siya formal na pagkababae. Lagi replyan pa niyang Lazada guys. Muna nagkurog-kurog ang camera. Yeah. Ano siya? Mag-ayo day siya kay naman si Jonip diha. Dili ka formal na delivery sir. Sayang. Gwapa ra ba kayo ko sa video? This is my moment! Oh my God. Yes, hello. Gireplyan na ako sa Lazada, sir. Sir, pangayod ra, sir, na di akong bana. I-deliver na iyahang iyaman na sinina dia. O, diba? Amo ang... Sama na siya. Uy. Anyway, dili na trabaho sa teacher alone ang maningkamot nga makabasa imong anak. Ikaw pod mami kay ngano in the first place, kabalo naman ika nga ikaw ang pinakabugo sa imong klase sa una. Most likely ma-inherit gyud na sa imong anak ang imuhang wits no. Tinuod. Pareha silang bugo. Mo gani makabalo ako no dili sa ingon nga hilas kay ta, medyo hilas man jud ko. Oh, hilason mi gamay dere. Hilason man jud ko. Kabalo man gud kong bright ko. So pag kaskwela sa akong anak, wala jud ko nag-care kung asa sila nga level sa reading. Oh. Kay ngano, sige magyapog ka honor kung ma-honor ngano kung honoron nila. Ibig sabihin kabalo mo basa. Mo gani no. Oh, wala na gani mi study. Wala masaw na naghinilas ko pero naana siya sa level of awareness nimo ba? Kung aware kay mong anak bright, pwede ra siguro nimo pasagdan. Pwede ra. Oh. Pero kung kabalo na gani ka nga ikaw mismo niyon ka sa video no na ako ba yung pinakabugo sa mong klase sa una pero gipag-graduate gyapon ko.
Proud kay siya niingon ana. Oh, dili dapat na ika-proud. Nganong proud siya, ana, nga dili man na ika-proud. Mao gani no. Unya karon kabalo man ka nga ikaw ang pinakabugo sa una sa inyong klase. Nganong wala pug ka na ning kamot nga makabasa imo anak Mao gani, no. giripit nimo ang Ang cycle sa imuhang syempre niagi kag shame. Ningon Oo, ka. ningon siya, Ningon ningon ka siya. sa video na maulaw na ko sa una, ginabuli ko. Oh, ginabuli siya. ningon kag bully na word. Ginabuli ka sa una. So, okay ra na ginabuli yung So, anak karon. gi-repeat lang nimo ang cycle sa imong naagian sa una padung sa imong anak. Di man di pud siya kabalo mo basa, gipausab ra nimo sa imong sarili. Mo ganino. Nga pasangilan ba nimo mga teacher? Ang teacher na diay ang naay responsibilidad na kabalo mo basa imong anak. Nga ikaw man ang first and foremost ang ginahan na nasa balay. Abasin wala ka sa balay pero maskin pa. Gipangitaan nimo nagpamaagi dapat. Oo, kutay OFW ni kinaga-mention siya. Wala siya ni mention na OFW siya, guys, pero naga-mention siya na bisan pag mag-inarabi kay ta, mag-ininchi kay ta. Mag-in-English ay ta, mag-Bisaya, Tagalog daw. Oh, kabalo na ko karon, ana siya. Oh, butang tang OFW ka niya, dili ka makaatiman sa anak. Why video call diha? Nag-video man gani ka karon. Mo ganino. Kung na video ka karon, di ka ka-video call sa imong anak. Bisag katdog na mga basa-basa. Mga SVS, ay SVS ba tawag na? SVS. CVCD, consonant, SVS, ano yung Google SVS? Amutin mo. State versus state na gaming na ko. Ay, di ba? CVC akong masabot, consonant, vowel, consonant. Mo ganino, dog, Dog, cat, rat, big, bat. bat. Ay, hindi ko ba? Ing ana ba? Ngano, medyo mabash jud ka diri mami. Adili nimo ma-blame ang mga tao kung mabash ka. Nag-sympathize ko sa imuha sa point na sa una gipag-graduate ka maski hindi ka kabalumbasa, pero karon bisan pag maggininsi kayo maginarabi kayo ta. Yes, nag-sympathize ko sa imuha nga maybe in your case it didn't matter nga dugay ka na kabasa. Oo, it did not matter in her case. Kay later in your life, like right now, you can exchange languages with other people with fluency unsa ba tong nga language. But now your child is suffering. We're speculating it's your child because you didn't mention it's your child. Pero we're speculating that it's your child. And if it's your child na wala gipag-graduate kay wa nakabasa, tama ra na siya. Tama ra na siya. Dili dapat mo graduate. Dili dapat. Pabasahon sa. Dapat kabalo mo basa og nakasabot sa iyang gibasa. Oo. Mm. Kay kung dili ka balong basa og di ka sabot tas gipag-graduate, mapasa na po na sa high school teacher. Libakon na po ng mga elementary teacher. Moingon na po ng high school teacher. Oh. Ngano nakaabot man ning high school? Mao. Ngano di man kabalo mo basa? Ngano gani nakaabot og grade 6 in the first place? Gani, dapat grade 4, grade 3. Kuan na fast readers na sila and grabe na sila og comprehension skills. Oh. Oo. Basaha sa ang comment ni Nathaniel Blank. Usa din ang comment ni Nathaniel Blank. Pangutan na kung siya ba ang pinaka-bright sa tanang bugo? O siya ba ang pinaka-bugo sa tanang bright? Ay, dili mali day ko na window. That is the question. Ana si Nathaniel Blank, pangutan kung siya ba ang pinaka-bright sa tanang bugo or siya ba ang pinaka-bugo sa tanang bright. Hala, uy, middle lagi ni. Kung imo dyan hunaon og tarong ba, no? Middle ni siya. Hala, oy, amazing. Palakpaki gamay. Gamay lang. Salamat sa comment ni Nathaniel Blank. Hala, oy, salamat kaayo. Anyway, mo to guys mo. Mami, wow, jubel siyang name, pero mami, unta, nahimasmasa na karon. Siguro, Kring, nag-sympathize po ko sa basig ang POV ani is, she is hurting. O, nasakitan siya. She is hurting. So, naluoy ko sa inyo, pero kung 1 year lang, if it takes 1 year for your child to learn, then that 1 year will be worth it. Nabalikon. Balik ka! Pabalik ka. Ipa-tutor. Ay, pwede. Pa-tutor. Kung mahimo. Oo. Nga naman di ay. Pero pasalamat itong mga anak, dili na to need anaon nga. Kanang, A, B, C, dili na. Katong renter na to sa una ba nung 4 times it! 27 times 3. Dili na ako pa. Ano to mo borders na mo sa una. Wala po ng Lazada driver. Wala naman po na to ang camera. Kadali. Ala ka bad ang Lazada. Formal na Lazada na delivery. Dapat si Jonip di ang imong gitawagan, Kring.
Kaya para siya na lang ang mo adjust. Si Junip ang mo gawa sa balay pangitaon niya ang rider. Dali lang, babe. Kasama ba? Pagkuha sa dala, pag-intermission. You are so fun, so fun, so fun. You blow my mind. Hala, oy, dili formal ang rider. It's na lang. Hindi ko mag-intermission. Hula to na taka. Ay, mainom po tubig. Guys, kadali lang yun ha. Naapa man among audio pero among video nawala kay among gamit man good na camera is on phone. That's why we said we wanna a dedicated camera. Kaya amo ang camera man good karon, guys. Kay ang cellphone ni kring-kring. So, ang ibig sabihin ana, kung naay mag-call, mawala among stream, mawala among feed, camera feed because someone is calling. Nag-DND ko. Pero kung mag-DND man ko ka, balik-balik kong katawag, mo go through. Ay mo ba? Oo. Iitsa na lang di ng rider. Iitsa na lang kuya. Pwede ra to mabuak. Kuya ba? Sini na naman. Hello daddy na, nagapanawag ka na delivery driver. Anak ko na. Okay, Salamat. Naka-podcast voice gihapon ko sa Ay nako. Pagigang ko dili formal ang aircon. Init kayo. Ang glass. Ay, ang glass. Yes, you did. Sige na. Uy, nakabalik na. Yes, hello mga kaibigan. Dali lang. Let me do this. And I think the Arian camera. Wait. Yes, hello mga kaibigan. We're back. Nabalik na may. Oh, pero hiwi na ang camera. Ay, excuse me. Wala, hiwi sa camera, oy. You blow my mind. Na-accordan ko. Naka-podcast voice ko sa kumbana. Alright. Tama na. So, muna to guys. Salamat, yes. salamat. Mga inahan, paningkamutan na to nga mo makabalo mo basa. Bisag ka na mga naga-Roblox karon. Bisag Roblox lang, nakabalo sila mo basa tungod sa Roblox. Kaya na ako'y classmate ba? Ay, classmate sa akong anak ba? Kanang nakabalo daw mo basa tungod sa Roblox. Gani kay need jud nila makabalo basa sa Roblox kay na sila chat. Nay chat. Pero wrong spelling. Diha magsugod. Diha magsugod. Sige lang. Ako gani sa una I can vividly remember ang pagbasa nako sa private kay sa katong wala pa ko gaskwela ba. Kabalo naman ko mubasa murag kabalo na ko mubasa jud pa ko nag-eskwela feeling nako. Feeling ni mo. Nakoy memory nga kanang nagabasa nako wala pa ko nag-school. Sige daw. Ma-remember ako sa una ako magbasa sa private kay private. It's so formal siya. Sa finding nimo ana siya escape. Gani no more si Dory. Private. Private sa una. Dagan ba kayo kay magsakay ta sa sakyanan ni Papa. Na may makabuta ang mga jeep nga kuntay private. Or kanang PUJ. Or not for hire. Ibasahan ko na tanan private. Okay. Diba na? Ana man diha man ta magsugod hantud na mag-correct sa imo. Ana man jud na. Natural lang na siya. Tama ka. Ako ding anak nga bunso. Murag dugay man ni siya nakakuan. Kani si kuan Stellar. Dugay na siya kabalo siya mo basa krim pero dugay siya naka-gets og dugay siya naka-learn og spell. Okay. Kay tungod sa Roblox muna ang dahilan. Roblox ang dahilan. Mali ang spelling niya. Kabalo siyang basa
Pero mag-spell mali kay sa chat ba. Oo. Pero katong sige na siya anime, katong sa sagiyo na ihang TV, dito na okay na siya kay syempre kailangan man niya mo basag yun. Basahon jud niya ang kuan. Oo. Nag-anime siya. Ako nga mama ko, kabalo ko sa akong sarili na ako'y gamayng bright. Gamayng bright, di ko musulti na I'm as bright as Darling. Pero na ako'y gamayng bright. Dako man ang bright ni Kringkring. At ambot lang, dili ko kaingon. Pero gipaningkamutan ako ang akong anak nga mo basa. Oo. Wala ako nag-confident, wala ako nag-confiance. Oo. So gipaningkamutan ako na mobasa mi sa akong anak og bedtime stories matagabi eh. Karon Makatabang na. Karon nga kabalo na siya mobasa na wala na mi nag bedtime stories kapoy naman. Plastikan lang to, plastikan lang to. Ay, Para makabalo siya makakat-on, mobasa. Pero karon kabalo na siya mobasa, okay na mi. Mo gani no. Pareha. Diri na ta sa ikaduha. Usa ka inahan nagilak sa social media, human nakaibaw nga ang mga litrato sa iyang anak. Kay gipangbaligya sa isa ka website nga gitawag nga PDF files. Dili uy. PDF files. Ako rin nagbuhat-buhat anang PDF files. So mo man ang pagkabutang dili uy. Ay, Maoy pagkabutang dito sa news. Sa news jud. Okay na agi di ay. Mo po siguro ilahang terminology. Ay, di ay. When we say PDF files, it means the actual word na PEDOPHILES. We don't want to say it because we might get any unsa na kanang we might get sanctioned or whatever. Labasin na ate mga whatever strike or whatever. Gani. Dili na mo na i-mention. Pero guilty ba ako ni Kring sa una? Si Queen Hera ni useless man oy kung pangitaon ninyo ihang content sa TikTok. Di gid ninyo masabtan ihang video kay nagahilak siya. Gahibi siya. Babanap ko kayo. Ihang kuan dito, ihang pagkastorya dito is inaudible na halos. Kay katungod sa iyang paghilak. Nagilak siya ang context kay nasakpan niya nga nagsumbong sa iya. Nga kapwa mommy siguro or parent na nakit-an ang picture sa iyang anak sa isa ka illegal website where they sell children's pictures to sell to PEDOs. Sa madilim na parte ng internet. Ang giingon. The dark web. The dark web sa madilim na parte ng internet. Oo. So sa una Kring guilty ko ani. Kay kana kung dili good ka gaisip nga. Wala ka ana ka evil ang world. Kanang wala kay care ba nga kanang abi nimo friends ang imong ka Facebook, di ba? Wala kay care. Nagapost ko sa una og kanang mga mga bata nga puro benen lalaki no. Nang nagbrief lang. Kay hilig biya mi mag-beach sa unang panahon kay dito mami nagpuyo sa Davao Oriental, mabaktas lang ang dagat. Dagan kay ko pictures sa mga naligo na sila dagat, nag-brief lang gina-post na ko Kring. Pero as soon as I realize kay katong newborn pang internet ato nga time sa Pilipinas sa Pilipinas bago pa newborn pa ang internet, social media in particular. Social media in particular. Dili ka murag ang imong panan-aw sa world ba kay like you. Innocente ba? Pero as soon as I realize that there are so many evil people in the world. Na-realize na ko nga dili day dapat nako na ginabuhat. Gipang tangtang na kula tanan ng mga picture ngayong ato. Wala na ko'y gibilin. Akong gipang bilin na lang is katong fully clothed pictures nga kanang mga wholesome kaayo og kabalo na mo sa kung pasabot. Wholesome kay kanang half shot ana ba? Nga kanang naadyo mga jacket or clothes ang mga bata ana. Dili ka to mga awkward na mga positions. Maski pag fully clothed pero na ay awkward nga position, ayaw na siya i-post. Ayaw na siya i-post. Kay pwede na nila imagination. Kuyaw na silang imagination ang mga demonyo sa mundo. Ang mga demonyo sa kalibutan. As soon as I realized that, I removed all the pictures that have awkward poses or kanang medyo dili clothed ang bata. Naaman tayo mga kamalian na wala pa takabalo ba nga ingon ana di ay nga naa di ay ingon ana. That's a thing
na manguha di ay og pictures. Oh, dili man ka makabalo hala. Dili ka makabalo dayon. Labi na kung kanang tan-aw nimo sa tanang tao is kanang najoy nakay you have faith in humanity ba? Kumbaga. Oh. So magunahuna gyud ka nga ay buutan tanan tao. Ay tanan akong ka Facebook kay mga buutan mga dili guys. Dili naay mga yawa. Naay mga yawa na gamiton ang mga picture, ilahang i-download o ibaligya sa mga websites. Oo. Mga PDF file sites. Oo. Ayaw na ninyo. We are not here to further shame Queen Heron. In fact, we are just here to give you a public service announcement. Public service announcement. Kay Nagud ko'y kaila sa Facebook ba? Sa una pa gid ni. Gina-post ka ng mga provocative poses. Di ba? Atong pinsan sa una. Atong pinsan pod. Atong pinsan sa una si letter E. Oo. Wala inibadlong no. Ambot mo. Dili man ko moingon kay dili man pod nako nakatungod pod siguro murag ka nang I don't know. Mura kag nakialam no. Mura man gug makialam. So dili na lang. Unya dili pod kay ta close ato nga cousin man pod. So dili kayo close. Lang. Pero ang iyahang anak mga naka-swimsuit lang, tapos provocative poses, mga ang pagka-smile jud kay dili ka provocative. Kanang murag nang hagit nga smile. Dili kanang sa mga model good na mga smile. Dili cute childlike smile. Kuan siya kanang smile na pang halika dito. Ano ba? Tinudluan ba? Naapoy mga kanang mga nag-swimsuit, kanang mga ligo sila dagat, kanang mga nag-swimsuit lang niya. Ipa-post. Good og tuyo. Unya provocative poses pud gyud. Mga makita nimo sa mga magazine. Why ni badlong sa imong friend? Wala ni badlong sa akong friend. Kay dili man pud ko mobadlong pod kay murag dili ibadlong nga sa podcast karon na. Hoy friend. Hala na nihinga siya galom. Realize na ang mga tao sa internet evil. Evil, kanivo. Daghan sila. Tanggalan na ang mga picture sa imuhang anak. It's not too late. Maybe it is. I don't know. Maybe it is. Bitaw, kay basig na save na. I-re-upload lang. Once you put something on the internet, it's there forever. It's true. Yes. You can't get rid of it. That's what makes me sometimes a little bit sad because I know I have maybe I have post myself or maybe I have seen pictures of kids na kanang magamit awkward ba. Bisan pag awkward wala man ko nag-post nga naghubo ko no. Pero bisan ka lang kanang makita nimo ba na awkward post sa mga bata ba bisan pag naka fully clothed. Nabi mga mama no nga kanang magsigig post og picture silang anak na masking karon ba no ang atong generation sa tumanak ba Gen A, Gen Z, di ba? They're big on privacy and consent. As in jud. Kanang ganing nay tablet ang anak, di ba? Ya, syempre kanang patanood ko sa mga picture na. Des syempre giperam niya ang tablet. Nay kaisa nga ang iyang kuya ning tan-o sa mga picture sa tablet. Na-scroll further ba? Kanang dapat kadto lang na event imong tan-awon sa gallery. Pero na-swipe further nga dili na abil ang katunga event of the day. Nasuko ako anak. He swiped further. Nasuko siya sa imo. Kay walay consent. Dili sa ako sa iyang kuya. Nasuko sa iyang kuya. Okay, nganong gi-swipe further? Dapat dito ko asa ka gusto mo tan-aw, dito lang kutob. Dili na ka mo swipe padung pa dito sa mga layo na mga photos. Nasuko siya. Diba? Na-featuring na po gadiri, Stella Amila. Ana na ba ya? They're big on consent and privacy. And that's good. Gwapo na siya. Nice na siya. Dapat mo na ilang priority sila. Mo gani dili kay ko makapost og picture sa akong mga anak, dili kay ko makapost. Akong bana lang, ako lang ko wala na ko dili pananghiron. Si Nathaniel Blanc, i-post diretso wala pananghiron. Pero kung mag-post ko sa akong anak kay i-share jud ako kanang tarong ilang now nga kanang dili jud ingon nga makasabaan ko nila sa social media. Bisan pag kanang dili awkward na dili magamit. Bisan pag dili siya PDF file scare nga picture bisan pag awkward lang good nga kanang possible na maulaw sila in the future dili ko na i-post
Dili i-post. Oh. Dili i-post. Bisan pag makauulaw lamang. Makauulaw lamang para sa ilaha. O para For sa ilaha. their sake. For their sake. Oo. Dili ko na i-post. Muna ka mo mga inahan. Think what you post. Kay dili man ta para sa unang panahon good nga walay internet. Dili na to siya pwede i-compare. Right now it's very dangerous. You can't we cannot avoid crimes even if it's out of our hands kanang dili gyud na to na Wala gyud tayo mabuhat. Maski pag ningon pa jud si Queen Hera sa video. Ipapahanap ko kayo, lisod kayo na. Lisod kayo na ipapahanap. Usaon nimo pagpapahanap? Ngit man. There is also VPN. Ngit man sa dark web. Ay, mao ba? Nag-joke ko ba? Oo. Wala ko mag-joke nag-joke ka, situation. na-appreciate na ko imong joke. Ay, thank you. Na-appreciate na ko siya. Hindi ikataw igamay. Ayaw lang kay kanang awkward man kay serious man atong topic niya kanang bitaw. Basta ang ako lang is wala mi nag-bring up ani nga topic ni Queen Hera para isamot siya pakatawaan or gaba nimo nganong imuha ka nang gibuhat dili. Guilty man pud ko ana sa una pero dugay na kay to. Siguro around born pa ang Facebook. 12 years ago. Siguro. Oo. In fairness ako nagka-Facebook ko 2009. Pareha ta. 2009. So medyo 3 years old pang Facebook 2006 minata nagsugod ang Facebook. Amo ba? Sa US pa jud to nagsugod. Pagka Philippines 2008 siguro to na abri. Basta ing anak god niya. Dili man ta ingon nga kanang si Queen Hera manggod, meresin niya nganong i-post niya. Dili naman tay kamalian tanan. Oo. At least kabalo na siya karon, pwede na niya dili buhaton. Oo. Makabalo na siya. At least kabalo na siya. Because she is an influencer manyata sa TikTok. Siguro. I don't actually know her. I don't know. This is the first time that I've heard of her name. Pero that I've read her name. Basin lang og daghan siyang following. At least nagamit niya ang iyang platform to spread awareness. Na dili day dapat na buhaton. Delikado ka na. Delikado na siya. Remember pictures of your children that have no clothes or barely have any clothes, ayaw i-post. As well as, even if they're fully clothed, don't post their pictures if it's like an awkward pose or position. And third is, kung dako na yung anak, moingon siya nga specifically maayo ko i-post, then don't post at all. Paminaw. Kaya syempre, na may voice imong anak, respect his or her wish. Dili siya ma-post. Kabalo ka na-realize gud na ako na ay kana naamay ginasulti akong anak sa ako nag-share man siya sa ako unya kanang kintahay naami maistoryahan na kintahay nag-away mi ana. Tapos giingon ako sa imuha nga nag-away mi. Niingon siya sa ako you weren't supposed to tell her. Ana siya. Okay. Gichismis na ko akong sariling anak sa imo. Nasuko siya. That's what I'm saying na. This generation sa atong mga children, Gen A and Gen Z, they're very, very big on consent. So karon na-realize na ko na ay tanang cute moments, tanang moments na mga ingon ana, moments na munduha. Dili na ko ma-share as much as I want to. Kay basin dili siya gusto because it was supposed to be a private moment between us. Siguro. Kabalo na ka. Bantayan ang imong liho kung asa ka magkamali ayo na buhat usa. Dagan mo ko siya basher. Dagan siya basher. Dagan siya basher sa comment sa TikTok. Kanang mura gimerese, merese. Oy, bista pa dili na naman ang merese. Mana. Merese nimo. Dili na. Dili ayo siya i-merese. Tanan man ta makaadto. Naatay kamalian. Righteous kaayo tano. Perfect kaayo may dare. Kani atong last topic si Victor Neri. Ay, usa ka good news. Yes, sa good news ta. Let's end on a good note. Nakakuha na gyud og law degree at 49 years old. Hala, congratulations. Hala ka no. Kabalo ba ka? Ang bana murag si Victor Neri pares lang no. Sabi na ko ang degree ang imong inon. Ang naong
Ang no, pareha silang naong sa akong bana. Kana akong bana si Victor Neri, si Ramon Bautista, o si Joshua Garcia. All in one? Uy, kadaghan mo. Muna si Nathaniel na. Oo, sa dahil si Nathaniel Blanc. Si Piolo Pascual. Oh? Iyan Venerasyon. Oh? Manny Pacquiao. Ay, di ay. Artistahin man dahil tagbana. Artistahan mo nito mga bana. Oh, anyway, si Victor Neri, congratulations sa imo. Ha, 49 years old. Oo. Moni siya inyong gamitan ninyo ni nga excuse. Kani si Victor Neri, gamitan ninyo ni siya nga I will not say inspiration. But medyo cliche na kay siya pawinaan. Gamitan ninyo siyang excuse. Oh. Nga, balik ako sa eskwela ron. Maski pag 35 na ka, 38 Oo. na ka, 40 na ka, Oo. 42 na ka. Oo. Pwede pa kay 49. O, ganino. Oh. Tanawa pagod siya. Isang irregular ka, 9 years ka magpila. Oo, bisang irregular. 40 ka nagsugod, 49 ka mag-graduate. Oh, 9 years ka mag-eskwela. Okay lang ka na. Oh, okay lang na. Oh. Wala may imposible. Walay imposible. Sa imuhang gusto. Oo. Tama na. Kanang maka-inspire, yes, cliche siya, pero kuan ka ng tinuod man na. Tinuod man, good. Naman ko recent topic na na-share sa kuha si Nathaniel na. Oh. Wala daw nagatingog. Wala nagatingog ako. Hala, kanusa pa na wala nagtingog. Give me my battery. Hala, kanusa pa na wala nagtingog. Please pa. Hala, basig kaganina pa na wala nagtingog. Hindi naman si knock-knock ko. Pa, battery pa. Yes, hello mga kaibigan. Apa man ninoon ko, Mike? Hello? Yes, hello. Duha lang pa. Wala, dili siya formal na pagka-battery, ha? 1 bar na lang po ako, Hindi, mga bata ba sige giram. Eh, kanang mag-mouse sila sa Grabe kang Pasa ko kutob na kasturya. Napatay, wa ka bantay. Daw, bi, pag tanaw daw diha. Yes, tanaw na to. Ato asang tanawon kung asa dapit nawala ang mic ni Darling. Gani. Dili siya ma-rewind cream. Napatay, wa ka bantay. Daw, bi, pag tanaw daw diha. Hello? Nana. Yes, tanaw na to. Ato asang tanawon kung asa dapit nawala ang Cream, mic wala- ni Darling. Basta dili makuan pag live. Dili siya ma-rewind cream. Ikaw, try nimo sa imong desktop. Hello? Nana. Yes, hello mga kaibigan. Wait lang. Wala sa recording, wala yung live recording ang sa Streamlabs. Ito. Sa Streamlabs, wala, I don't think. Yes, hello mga kaibigan. Wait lang. Wala sa record. Murag wala bito rewind diri pa. Streamlabs, wala. Ay, Kring. Ay, wala po. Oh, that's so sad. That's so sad. Hala, wala ko kabalo asa ko last nag-story Hala, kalain. Pero sige lang, padayon lang ta, Kring. Oh, sige, padayon Nadakpan lang, man no? siguro ko nimo. Oh, nadakpan man ka dere the worst case scenario. Is Oo, so we can live with that. Okay. Oh, that's so sad. Anyway, sige magpadayon na ta Oh, kay. sige. Worst case scenario, kung napalong man galing ako mic, nadakpan gyapon ko sa mic ni Kringkay, Oh, i-elevate na lang gamay ang volume nako dito sa Oo, recording. oo. Hala, kaluoy pod ni sa atong editor. Hala kaluoy po. Nagidugangan nagtrabaho. Hala ka oy. Uy, gamito na to ning excuse. Oo. Si Victor Neri nga. Oo. Bisan pag 49 na siya nakagraduate, wala joy too late. Oh, wala too late. Wala too late. Wala guys, uy. Kay 49 is what? Half of your life. For example ideally half of your life. 60%. Naka sa latter half of your life. Oo, naka sa 60s to 70%. Oo. You still have 30% to live. O mao gani no. Dagan pa kayo na, oy. Oh. Dagan pa kayo na. Oh. Kung tayo 50 ka niya, mamatay kag 80. 30 years! Oh, 30 years pa ka Dagan pa kay mag-live. kag buhaton, uy. Ay, as in. Dagan pa kay kag buhaton. Ikaw, kung 0 years old ka, antod nag 30. Unsa imong nabuhat? Gani. Daghan kaayo. Oh. Dagan kayo, dagan pa kag time, guys. Dagan pa kag time. Oo. Na mga tagtag example. Kisa to mga tao nga dagan kay time. Ay dagan kay time. Kato mga late na nagsugod Late pero na nag-bloom. successful gyapon. Oo. Oh,
Sige sa man yung mga tawhana. Si Colonel Harlan Sanders founded Kentucky Fried Chicken at 62. Wow. Ay, okay. So, mas worse pa. Mas worse. 62 years. Mas na worse pa. Oh. Si Colonel Harlan Sanders. Pero, grabe ka global sensation ng KFC. Hantod karon. International. Hantod karon. Nagakaon gyud punta sa KFC. Oh. Oo. Diba? Si Samuel L. Jackson. Kisa man si Samuel L. Jackson, sample. Naa siya sa Kendrick Lamar Super Bowl. O sige, si Samuel L. Jackson, he landed his breakout role in Pulp Fiction at 46 years old. Ay, breakout role di ay niya tong Pulp Fiction. Ay! Katong dagan kag F-word. English, motherfucker, do you speak it? Gani. Ano siya? So, tigwang na siya dito. Mo pa to yung breakout role. Mo to yung first major breakout. Mo ba? Ay, di ay ba? Ano, no. Ay, okay. Morgan Freeman became a household name at 50 with Driving Miss Daisy and Glory. O, di ba? Si Morgan Freeman, the international narrator of the world. Oo. International God. Oo. God, Jud. 50 na siya, guys. Dito pa siya na himong household name. Mm-mm. Si J.K. Rowling di ay. Who we do not love in this neighborhood. Oo. Si J.K. Rowling, whatever issue she has sa iyang behavior or sa iyang personality, she's still a successful author. We can't deny that. Successful, yeah. Oo. At 32, she published Harry Potter. Oo. Pero ang 32, in fairness, bata man na. Bata pa. Bata man na. Uh-uh. Pero some would say, tigwangan na sa 30 no? Na-realize na ako, bitaw no? Na-realize na ako, kung magsugod ka og career, bata pa kaayo ang 32. Uy, pero appeal siya diri. Pero kasabot ko nga nung gi-appeal siya because katong mga 21 pa ko 22, I was like dreading going to 30s. Na sila ginaingon sa Pilipinas nga kanang malampas na ka sa kalendaryo. Ay, oh Gina-stereotype na nila pag malampas na ka sa kalendaryo, tiguwang na ka. Ay, oh no. Pero katong nagapadulong na kog 30, gikan ako 29 yan na himong 30. Pag abot dito murag nawala siya sa ako nga worry. Na-embrace na ko akong pagka 30. Muna dili jud ko maulaw pag ko pila na mi edad. Uy, lain na simpong tanong. Wala ko nagayng ana. Muto bang jud ko 37. Oo. I don't care. Muto bang jud ko nabay ubang tao madlok mo ingon og edad. I'm in the mid-30s mo ana. Basta secret na lang nato. Secret. Ganoon na sila, di ba? Pagpangutan og edad. Di ba? Si Julia Child. Julia Child became a famous chef at 50, proving it's never too late to follow your passion. She's a famous TV chef. Murag si Gordon Ramsay. Oo. Pero sa Pilipinas murag siya si Daza. Ay, mo ba? Diamante Kitchenomics. Dugay na kayo na nga ano. Dugay na. Gani. Diamante Kitchenomics. Ana? Oo. Kanang si Daza, apelyido. Ambot mo na siya. Katong lalaki. Isabel Daza. Dili, uy. Katong lalaki jud mismo. Nga nagaluto. Mo to siya. Si Panlasang Pinoy. Oo. Pila ka na iyang edad nagsugodan ng Panlasang Pinoy? Gani, no? Si Stanley. Yes, Stanley. Created Spider-Man at 39, launching Marvel into global fame. O, diba? 39. Keeper is cheering over here. Bata pa ko kang Stanley. Pero, bata pa ang mga 30s. No? Si Stanley, 39 na niya nabuhat ang Spider-Man. Imagine. Na-realize na ko. Bata pa jud ang mga 30s jud. Bata pang 30s. Bata pa ta, guys. Bata pa ta. Don't believe anybody telling you that you're too old. You can't fit in. Lampas ka sa kalendaryo. Uy, ayaw na pag ato diya, masakit na yung likod. Ayaw na mag-travel diya, tiguwang na ka. No! Do what you gotta do. No. Ayaw pag... We advocate for any any age nga para maglaag-laag, mag-start a business, mag-pursue law degree. As long as you're not hurting nobody. Bob Ross started the joy of painting at 41, turning his love for art into a legacy. Ay, okay. Nganong kabalugan ni kuaning Bob Ross? Can you give me context, Keeper? Why do we know Bob Ross? He's a famous meme. Yeah, I know, pero where did we know him? He's just a famous meme. Wholesome meme.
Feeling na ko na I knew him from something. Hala, grabe og theory. Hala, na siya nasingit na chismis. Na siya nasingit. So, anak siya. Unsa to? There's a theory that Bob Ross paints wherever he does murder. I've heard that theory. Kuya mo ba ni bataa? Murag sa sa Dexter. Sa Dexter ba? Fictional lang niya. Si Trinity Killer ang isa sa serial killer na ginaapas ni Dexter kay. Wherever he goes to charities, kana mag-charity siya, nagapatukod siya og foundation, murag House of Love, kana magpatukod siya og balay dito ang charity institution sa every state of US. So kung pag natukod na dito, ang theory is murag dito pud niya ginapatay ang victims, which is eventually true. Napatunayan. Yes. So, guys, ayaw mo kadlok. Anthony Bourdain started at 44. Sa iyahang journey. Sa iyahang journey of becoming a TV chef, cook, whatever. TV chef, cook, traveler. Oo, traveler. Oo. R.I.P. Oo, R.I.P. O, diba? Mm-mm. Maski pag before siya namatay, daghan pa kay siya nahimo. Daghan kay siya nahimo. Oo. Dili ta mawad anong pag-asa, guys. Mm-mm. Si Kwande, si Pedro Pascal. Ay, no. He became internet daddy at pila na iyang edad. 40s naman siya ron. Pero nagsugod jud siya sa Game of Thrones. Dito yung breakout role jud. Breakout role. As Oberyn Martell. Pero dugay na siya ng artista, di ba? Dugay na ka siya. Si Jason Momoa. Ah. Extra naman na siya sa Baywatch. Oo. Hindi ako ka-memorize. Don't you worry. Ano siya? Sa Baywatch ba? Nag-extra lang na si, dito, Jason Momoa. Pero nisikat siya sa, asa siya Sa nisikat? Game of Thrones mo na yung breakout. Ay, sa Game of Thrones po? Dagon kay nag-breakout din ha. Okay. Oo, dagan nag-breakout din ha. Ano ka, I'm so happy for them. Oo. Kay kuan man gula siya dito si Khal Drogo. Si Khal Drogo. Ay, diha po di ay na si. Yes, pati si Pedro sa Game of Thrones po. Pero di jud ka mo tan-aw. Dili ko gusto lagi. I'm just not interested. It's just that I'm not interested. It's just that I'm not interested, okay? But guys, interested mo kung if for example, dulaon ni Nathaniel Blanc ang Silent Hill. Our favorite game. You know why? Because we played that game when we were young. While our kuya was playing it, we were watching it. That was our bonding. Kuya plays, we watch. Gani, kay maski pag nag-watch lang mi, apil mi. Lingaw na kaayo. Dili engage jud ta Kringkay. Oo. Dili man kayo hawd si kuya sa puzzles. Oo. Shame! Kami ang mukha, dito ikuan nimo, i-unlock nimong door, ay katungkuan, i-merge nimo ang mga materials, ang Resident Evil po. Silent Hills and Resident Evils. Oo. Mo na gyud na, engage, maski pag nagtan-aw lang ka, engage jud ka. So, what if, dulaw ni Nathaniel Blanc ang Silent Hill na bago sa Steam, na ginabaligya. The newest Silent Hill. The newest Silent Hill. Paliton niya, tapos maghimo mi gameplay, pero iputol-putol na mo every 3 hours, kaya magka 24 hours gameplay taan ni. Gani no. Iputol-putol na tog 3 hours, and then, i-record na to ang atong mga reaction. Oo. No, okay lang na sa inyo, guys. I-post na to ang highlights lamang o ang ang tibuok gameplay sa YouTube. Okay. Oo. Magka-interest ka mo. Mo na tong poll. Kabalo ka no, sa tinuod lang, I'm gonna tell you something. Yan sa man. Bisan pag dili sila interested, I wanna do that. Guys, we're not doing this for you. We're doing this for us. So, masking, i-poll na mo nino, may umog, no, we're not interested. Buhaton ka mo, guys. Bahala na dyan mo din na. We're just being true to ourselves. Yes. Oo, diba no? I'm so diba? excited. Yeah, we're gonna do that using the donation money. Thank you so much. Donations. Wala pa. Guys, palitan lang gud yung camera, guys, be. A very good webcam for our stream so that our stream won't be cut off when Lazada driver calls Kringkay during our live. Anyway, muna to, guys, magsugilanon na ta. Diri na ta mahuman sa ato ang Nagdilaab nga episode. Salamat kayo, guys. Salamat. O kini ang ato ang episode sa Sugilanon. Episode what?
74. Episode 74. Hala ka nun, niabot ta og episode 74. Dili lang ni Sugilanon ha. Tibuok Dili Ni Advice series na ni ang episode 74. Yes. I don't know ikapila na ni nga Sugilanon, but we're here and we're doing it. Yeah. Welcome. Huy! Taysa, balik sa ta. Ano man? Ay, dili di ay. Mag-shoutout pag dito sa tong comments. Ay, Isingit na lang. Huy, gusto na may shoutout among mga commenters. Oo, salamat. Salamat sa mong commenters. Ikaw ba sa ani si Bea Balobi? Hello, Bea Balobi. Thank you so much for commenting. Ana siya. Amazing baya kaayo ang anak ni Christopher Diwata na boy. Same sad ugnaw ni Taylor Lautner sa salidan niya na Shark Boy. Ha ha ha. Na tanawa daw ang anak ni Christopher Diwata kay 'di ba si Taylor Lautner. Nana siya Shark Boy. Ay sa kanang Shark Boy and Lava Girl na siya nga silida. Si pangalan na Christopher Diwata. Christopher Diwata son. Breeding Taylor Lautners of the Philippines. Alam si Diwata na Paris Diwata naman ang mugawas. I can't find a picture. Maybe sa Facebook. Katong si Vela nila na sakyanan. Basig na dito kay di ba tibuok family man to nila na picture. Sa eyebrows na no, sa forehead. Can't. Prominent forehead, I think. Christopher Diwata. Bantog na himo siyang Taylor Lautner ng Pilipinas. I can't find a picture of him sa anak ni Christopher Diwata. Diri sa itong mga karaang episode naman siguro to diri. Pero sige lang, Bea Balobi, we will search it after this episode. Siguro na diri, uy. I can't find it. Katong sa previous episode na to, tura muna ang naong siyang anak. Namura po og si Shark Boy, Taylor Lautner gihapon. Si Taylor Lautner din na si Shark Boy. Shark Boy. And Lava Girl. Lava Girl. Ano siya? Tarungon lang ang buhok sa iyang anak. Mura po si Shark Boy. Kaya tindog man ang buhok ni Shark Boy. Pero in fairness, no, kalokalike man jud sila. Kalokalike jud sila. Na timing lang dili gid ta English first language. Mo na what happened vela. Looya po, nagkikatawan siya tungod di ay sa iyang pronunciation sa English. Dili na to na ma-realize ba kay kanang common kaysa to among katawa sa mga baluktot na English. Oo, kanang warag kanang kuan kay ta superior kay ta tungtanaw sa sarili ginakatawan na to atong mga kapwa Pilipino nga di ka ba mo pronounce og tarong og mga English pero actually normal jud na siya diri. Pero sa bagay sa ingana man sa tibuok kalibutan jud siguro kay si Sofia Vergara gikatawan man ay kanang masking kinsa nga dili taga US or UK di man ginakabalo mag English guys. Normal naman na siya. Ganun panitan ni mo ang battery. Wala mo gulingaw. Gosh, yung mga mamatay ta diri ana, mabuto na. Dili uy naka-double ano ni Kring, naka-double packaging. Ila lang ning giripak. I told you already before. Kahadlok ba ana yang ginabuhat nagpanit-panit og battery diri, bahala ka dira. Okay, next. Si kinsa man na? Si Wilmar Kaiser. Ay, hello Wilmar. Ana siya diri sa Germany after lower secondary school, kung dili mag-university o mo-continue og higher education, kay dili tanan gusto, kaya o qualified, bisan pa og halos libre ang university, nay laing option ang dual vocational training. Mag-eskwela for 2 to 3 years sa vocational school para sa theory while nagtrabaho sa kumpanya para sa practical skills. Sweldoan pa samtang nagkat-on og wala ginako Seymour. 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 Di asam to. Wala ka may pas dira sa Germany. Anso ka man, oy. Sweldohan pa samtang nagkat-on og counted ni isip work experience.
Halos tanan Murag paid internship. Oo. Oo. Halos tanan profession na asilay course para mahimong skilled o specialist. Sana all. Na diri sa Pilipinas? Wala. Kay kung magtrabaho ka diri, nga gina-train ka, internship, wala bayad. Kanang OJT mo OJT, on the job training. Diri sa Pilipinas. Ikaw pa pabayron. Ikaw pabayron. Ay, oo, tama di ay no. Ikaw pabayron pag mag-OJT. Kaya ko may pabayron. Ang estudyante ang pabayron. Champion yung in Pilipinas. The best. Unya, kuan pa na ha, vocation na sa ilaha. Diri sa Pilipinas, ang kanang mga nagapursu og degree, sila ang mga ginapa-OJT. Oo. Tapos sila pabayron. Internship na, sila'y magbayad. Oo. Gago mo ng Pilipinas. Uy. Champion lagi champion. Mabalik na ta sa atong Sugilanon. Salamat mga commenters. We love y'all. Yes, thank you, thank you. Sugilanon. Nalang ko'y na... welcome to Sugilanon again. Nalang ko'y nakita na post sa Reddit ba nga. Ay, ako na lang basahon. Am I overreacting? Ano siya? Dito sa Am I overreacting na AIO. AIO. Am I Grabe ka bundak, bam. Am I overreacting for walking out of my own birthday dinner after my boyfriend surprised me with his ex as a guest? What an interesting title. Let's see. Ato aka nang basahon. I, 26, female, just had my birthday dinner last weekend. My boyfriend, 28, male, organized it at my favorite restaurant and told me it would be small and intimate. That is so sweet. Iyahag yun siyang gi-surprise sa iyang boyfriend. Ay, nag-organize Sunday ay. When I showed up, I was happy to see a few close friends and family. About halfway through the meal, my boyfriend shows up late. Late iyahang boyfriend. Okay. Pag adto niya sa Surprise. venue, sa venue. Hala, ako ang close friends ug family. Asa ako ang boyfriend? Wala. di ay dito. Wala. Nagsugod na sila og kaon kay halfway through the meal man. Okay. My boyfriend shows up late with his ex, 29 female, in tow. Asa sila gikan? O gano sila nag-uban? O say meaning pag into HHWW? Ay dili, murag sabay lang. Sabay lang. Okay, go. He introduced her to everyone as a good friend, Good. quote unquote, and insisted she join our table. I was shocked, Your Honor, especially since I've told him before that I'm uncomfortable with how close they still are. They text and hang out sometimes, which already annoys me. But he says they're just friends. MOBA? His ex acted super friendly and kept making jokes about the good old days with my boyfriend. That is inappropriate. Yes. Even bringing up inside jokes I'd never heard. Wala That kalain. is inappropriate. Kalain. Kabalo na mo asa mi nga side diri. Everyone at the table seemed awkward but tried to brush it off. Alangan naman mag-eksena ang mga bisita. Gani di man na imuhang party. After about 20 minutes of this, I couldn't take it anymore and told my boyfriend I needed some air. I ended up calling an Uber and going home. He's furious with me for making a scene, quote unquote. And his mom, who was there, called me immature for leaving my own party. O ba? Now he's talking to me and says I overreacted and embarrassed him. Was I really that out of line for walking out? Am I overreacting or was this actually weird as it felt? And Okay, before ta mamasa og comments, nasa ako isulti. Oh, You are not overreacting. No, she's not. You are not overreacting. If you left the party, your own party, okay lang. Oh, Okay lang. oh, Okay lang na. oh. Kay, una sa tanan, basig na mo ingon ba nga, silo sarap pug kayo, friends ramang ka. Dili, oy. Dili ko mo dawat ana nga excuse. Dili ko mo dawat ana nga kana mo ignon sa ko. Dili ka na siya mo dawat. Kung uyab pa ta, Tapos, ing ana mo ka-close sa imong ex, Oh. karon pa lang mundang nako. Ay, oh no. I cannot live with that kind of life for the next
60 years of my life. Maupod. Nga minyo na tanan natay mga bata unya himuon na po nimong ninang sa mga anak nako ang imong ex. Dili na pwede. Dili ka na pwede. Dili na pwede kay kabalo ka. Naman gyud tay ka ng kanya-kanya man gyud ka ng mga dili man na siya preference, nila ko siya tawagong preference. Natay boundaries ba? Para sa kuha na over the edge na jud ka. Dili over the edge. Nilampas na ka kung magdaladala kag ex ako ang birthday. Oo. Lampas na siya. Oo. Lagpasan nimo oy. Lain ka nagbatasan. Lain siya batasan. Dili siya formal na pagka-boyfriend. Dili siya formal. Oo, di siya formal. Kabalo ka karon lang ako na realize. Nga naman. I have experienced this. I have experienced that. Dili specifically nga birthday dinner and all of that. Oo. Bata pa man ko ato. Uy, pila kong edad? 16 or whatever. Sa imong boyfriend then. Oh, sa akong boyfriend then. Oo. Gikan ng iyahang ex sa Manila. Oo. Unya, ambot lang nato diri nga kanang pag naay mo ay siguro inga na man gyud na kanang naa gani mo abot nga bisita nga kanang gikan og gawas pa. Huy ni uli siya og Davao, tara magkita-kita ta ninyo. Inga na man gyud siguro na no. Siguro. Pero ang ako ang boyfriend then, excited man kaayo siya na makakita sa iyang ex nga nibalik diri og Davao. Ay, excited ko. Ano siya? Wala siya ni. Wala siya ni ingon ana. Oy. Pero nakahibalo lang ko, nakalimot naman ko sa mga specifics ato. Pero they were all ang iyang friend group. They were all hanging out with this girl. And so excited kasi sila nakikita-kita. Ako ni uban ko. Ambot lang ano. So ang reaction ani diri nga dili ko muhawa sa birthday dinner just to show face, I guess. Para lang isulti nga dili ko affected. Pero affected kaayo ko ato nga time oy. Halata pud kaayo nga affected ko ato nga time oy. So bata pa man pud ko ato, don't judge me. Unya Gijudge. Okay. Mga 1 out of 10. Oh, whatever, judge me. Bata pa ko ato. So judge me. Kanang happy kaayo sila. Unya ako miserable kaayo ko na nakig But did you They talk were hanging out. But did you talk about hey, this is like my boundaries is dili dapat mo in communication. Dapat ex-komunikado mo sa imo ang ex. Nakalimot na ko kung gisultian ba nako siya, pero murag ni anak ko nga dili ko musugot, siguro lang I really forgot, siguro lang kanang ayaw mo pag-uban kanang mag-hangout man ta naaman tay lakaw, siguro lang ha, nagbuot-buot kog storya sa akong sariling memory kanang mao to ning uban ko sa ilahang pag-hangout. And while dito sila sa balay sa ako ang ex, my boyfriend then, they were hanging out, all of them, their friend group. Ako na alam ko sa gawa sa tindahan. Hala ka, oy, miserable ba ato nga time? Oy, na ako sa gawa sa tindahan niya. Ang ate sa ako ang boyfriend na ex, siya nakig-hangout sa ako sa gawas. Pasagdihi lang na siya kring kanang unsa to gina-comfort ko sa iyang ate. Gina-comfort ka. Ko. Oh. Unya. So mao to, the fact nga ni uban jud ko sa ilahang pag-hangout pero naara ko sa gawas miserable sa tindahan. Ibig sabihin, kung ako ang naaani nga posisyon ani nga si poster, dili ko muhawa. Mao ba? Feeling lang ako, kay ikaw muhawa ka. Ay kuan kanang pag-abot pa lang the sight of her ay bye. Ano dayon ko? Mahawa ko. Kay ako dili ko muhawa because I have ba experienced it. Duha ra ba na fight or flight? Ay, no. Duha ra na. Ako sa flight gyud ko. Oh, ako sa fight ko? Dili, wala ka sa fight, naka sa kuan. Naka sa freeze. Freeze. Triple F. Triple F. Kay tulo man na. Tulo. Flight, fight. Ang ikatulo freeze. Sa freeze ka. Sa freeze ko. Ay, ako sa flight ko. Kisa ang fight. Si Nathaniel Black. Manny Pacquiao. Muna siya, guys. Para sa nag-post ani, ako maingon sa imuha. Ako maingon sa imuha. Kung dili mo ganahan,
buhatago ninyo kung say na-feel ninyo nga dapat buhaton. Boundary na ninyo. Muna, dili ta kutob. Kung, yes, okay mo, naghiwalay mo nga in good terms. Di na ta kutob. No communication. No, bringing to parties. Dili maguban-uban kyud. No hanging out. Never i-hang out. Never i-hang out. Ngano mag-hang out? Ngano mag-text pa. Oo. I mean, mag-communicate good muna ka ng mga pina-Facebook, good na ka ng usahay lang, pero ka ng mag-text, mag-message, mag-chat. Unsa may chatan? Oo. Akong ba na ba, no, ayang prinsipyo, na ingon na ako ni, in a very old episode, naingon na ako ni Duana, dapat doon, no, kung minyo na ka, pero lahi manggod, sa among sitwasyon ni Nathaniel Black is, minyo na manggod mi, so, kubaga, ingon siya nga, di siya musugot nga na ako'y best friend other than him. Opod. Ug ako po, yun ko nga, dapat, wala kay laing best friend other than me. Mao gani no, lain po kayo. Ang best friend na to is kitang duha. Tama na. Dapat yung ana. So, ang ex is, wala jud siya word na F. Ex lang, dapat dili siya ex na wala F. Dili siya ex-friend, ex-girlfriend, what. Ex lang gid siya. Wala na siya. Okay. Tanggalo na siya sa scenario. Ex-person. Ex-person na siya. O tanggalon na siya. Di si respeto ay lang man na. It boils down to the word respect. How much do you respect your current girlfriend? If let me give you a sign. If you bring your ex-girlfriend to your girlfriend's party, you don't respect her. Murag lain. You don't respect her. Labaw na niingon na di ay ni si Opie nga uncomfortable siya nga kontakay pa sila. Nag-ingon naman di ay. Nag-ingon na siya. Giing na naman di ay kung ang asa ang boundary. Giing na naasa ang boundary. Unya gapadayon ang boyfriend. Nanungog Gitistingan ka. Asa ka kutob. Nya dito ra gyud ka kutob. Boundary gani no. Mao gani no. Asa din ang boundary. Di ba boundary is ang kuan? Ang tumoy. Ang dulo. Sa Tagalog. Mamasa tag comment. Sige. Ingon si Bamboto. Kakaroto. Organizing a dinner and then showing up late at that very dinner for your birthday with his ex. Hala. Ni buto ikalima ni buto ang ulo. Emoji to guys. Paminawan ninyong emoji. That's actually insane to me. In no circumstance would I be okay with any significant other doing this to me. And they for sure would have got more than me just silently taking an Uber ride home as the scene being caused. Ang emoji nagpiyong ug nagsirado ang baba. Not telling you what to do since it's your relationship, but you are without a shadow of a doubt not overreacting. Have a better day, OP. Gani. Ako, isa lang man gid ako ma-describe sa iyang boyfriend. Wala siya respeto. Wala siya respeto. It means he doesn't love you. The core foundation of love is respect. Tama ka na. Without respect, how can you spell love? Maglisod ka. O sa pag-spell sa love na wala respect, dobe? Hala, di na ko kabalo. ARMXO? Hala, di na ko kabalong. Kung walaon ang respect sa love, dili ta kabalo mo spelling. Unsay spelling sa love? YHMC? Hala ka, dapat yung ka magbutang og respect. Dapat yun na respect. Kaya di ka kabalo mo spell og love without respect. Dapat ka na. Basahan na tong comment ni Neat-W. Ano siya? Quote, "To be honest, this is one of the most evil relationship stories I've heard." Evil siya. To parade in with your ex publicly like that? What an a-hole. He needs his head checked. Unquote. Tinuod ka na. The most evil dili siya ang stereotypical evil sa atong pananaw mga Pinoy, katong mga najumbaga, nablakayan, mga ana-ana. Pero napay laing klaseng mga demonyo. Moni ang ani nga klase. Demonyo!
Walay respeto. Wala edukasyon. Bastos. Ano ba to atong lola? Among lola ba? Among lola. Kay nakapuyo mi sa isa ka village. Ay ko ni siya, side story ni siya guys. Bonus, namoy bonus story. Bonus story. Wala ni apil pero giapil na ko. Story. Bonus. Akong lola is a very very boomer. Super boomer ni siya. Mas tigwang pa sa boomer. Usa pa ang mas tigwang sa boomer. Oh no. Basta boomer She ni was siya. born 1935. Unsa man na? Grabe ka boomer ni. Ah. Sobra pa sa boomer. Ah. Amot unsang una pa siya sa World War II. Kay 1942 ba ang World War II? No, tama jud ka. Oo. Anyway, among lola, nakapuyo mi sa ka-village diya sa Davao City. Dili siya gated na subdivision, guys. So, Dili. Meaning, ang amo ang village nga legitimately bought land na palibutan og illegitimately kanang resided land. Kumbaga, squatters sa ato ang language, sa ato ang terminology ba. So, ako mga friends dito, most likely ana jud katong mga bata pod nga mga anak sa mga taga didto, katong mga illegal na mga Pinoy-anan. Illegal land. Oo. Dili legitimate land. Oo. Unya every time na magsundo sila sa kuam. Oo. Sundoon ko nila, Ling. Tana na Ling. Ano mangnako na ta kana mangwag mangga or what, magdayo-dayo, maghilig bigdayo. Mo gani no. Magdayo-dayo ato tag bread, ato tag ambot unsay dayuhon, nganong ju magdayo. Wala ba mi mga tumong, wala mga goal. Inga na sa una ang mga kabatan-unan, may lingaw. Lingaw-lingaw lag-lag lang. Pag sunduon ko na kay isa akong lula na suko na gyud. Nasuko Nay pagka matapobre kay dunya mo gani no, matapobre siya gamay ato ang lola. Akong lula matapobrehon to siya guys kay ang akong lola is a spoiled brat. Spoiled brat akong lola. Kaya akong lolo is so much kuan siya kanang provider kayo akong lolo kumbaga. Sobra pa sa provider. Anti buok barangay ang i-provide. Provider kaya akong lolo, grabe gyud siya ka paningkama. Provider ang kung naman koy if a provider comes to mind, ang meaning ana is akong lolo jud. Mo na siya. So He's the definition. He's the definition, yes. So akong lola is a spoiled brat. Tanan niyang luho ihatag jud. So medyo matapobre ang lola. Kaya gisundo man ko. Gisundo ka sa imuhang mga illegitimate land children. Gisundo ko sa mga friends na ko from the illegitimate land. Wala mi nagkatawa sa ilang sitwasyon. Nakatawa ko sa term na mong gigamit karon. Illegitimate land children. Nasuko dyan di ko pala agon ni gawas siya gipang istorya ay gipang yaw-yawan niya ang mga bata. Mga bastos. Mga way edukasyon. Di dyan ako tumalimtan. And many people heard it. I heard it. My mom heard it. My kuya heard it. Basta dagan kayo. Nag-iskandalo man din. Nilak ko. Kaya di ko kalaag. Gusto man ako sila kauban. Kaya mula agani mo. Pero di ko palaago. Di ko pagawson. Moto, side story. Side story na siya. Bonus. Is my grandmother an a-hole? Was my grandmother overreacting? Yeah! Yes! Overreactor ako, mama. Ay, mama mong tawag, pero lola na mo siya. Peace. Rest in peace na siya. Medyo OA dito ako, lola. Di gani mo kaon og sardinas. OA siya na, katong mama. time na naghirap na ta. Dili siya formal na Dili lola. siya formal na pagkalola. Siyempre, makatawa ba sa story? Siyempre, kay nagdako siya nga, ay dili siya nagdako, half of her life nga, sukad nagtanan sila sa akong lolo, grabe, giprovidean dyan siya sa akong lolo, tanan dyan nga maluho sa iyaha, pati pagkaon, upat ang pagkatabang. Uy, trabaho, si mama? Wala. Legit lang gid siya nga dunya rin jud siya legit nga dunya. Among compound. Housewife. Housewife ra jud siya niya. Upat ang katabang. Wala gay trabaho na pa jud katabang. Giun sana ninyo guys. Ambot lang na gyud sa dili siya formal. Di siya formal na pagkalola. Nya mo to. Gilibak og taman-taman na lola. Kaloy pod. Rest in peace. So, pinanggabi na mo to nga lola. We love her. Pero kato naghirap na kay namatay akong lolo. Walay provider. Wala ang provider. Nawawa, walay provider. Karon akong lola kay dili sanay mukaon og dili putahe. Nya syempre naghirap naman akong mama kay akong mama man ang sole provider na po nagpuli sa akong papa. Siya naman nag-provide para sa akong lola. Nya kaluyan pud nga wa pud siya ika-provide. Ang akong lola is pension lang iyang ginadawat, dili pa jud enough sa iyang sugal. Dili enough. Dili enough. So akong mama ang paluto, ang mag-provide para sa akong lola, among mami.
Nya ako mami usay wa siya kwarta so ang iyang maabri is mga beef loaf, mga sardinas, corned beef. Di mo kaon. Di mo kaon. Bahalag mapas mo. Ay, okay. Bahalag mapas mo. Basta di lang siya makakaon anang mga chip, mga kachipan. Oh? Para sa iyahan na guys, para sa dili para sa mo. Mukaon mami. Mukaon mi sardinas. Mukaon mi sardinas, mukaon mi beef loaf, mukaon mi corned beef, mukaon mi ka ng mga baratohon. Akong lola akong pasabot. Dili siya. Di siya mukaon kung walay cook. Oh. Di siya mukaon kung walay cook. Nanay cook permente. Matingala gani ka ngano naabot siya og 80. Oo. Anyos. Oo. Sigarilyo og cook. Walay undang bisyo. Matag buntag, matag hapon, matag gabi. Oo. Spoiled brat gito siya, guys. Grabe. Oo. Pero doon niya kay to, pero anyway, But we love her. Masking anak na to, we love her very much kay kung dili tungod sa iyaha, guys, wala man puy ka ng wala mi lakas. Oo. Kay kasamong sa amo ang pamilya manggod, masking anak na sila, pero daghan na sila nangatabang sa amo. Di ba? Oo. Sagdi lang na niyo akong lola. Basta namatay na ba? Ikaw mo, libakiro kay mo. Wow. You can't defame the dead. Love you, mama. Gani. Anyway, balik na ta. Wala ta. Pagbasa og comment. Ingon ni Poppet -M. Ano siya, quote, "This is the type of villain arc things to see in bad romance films. Unbelievable he would do that. There's no way you can stay with him after that." Unquote. Tinuod. Bulagan nga no. Kay respeto. Oo. Ang iyahang gi-cross. Huy, nabay, in fairness lang. Na ubang babae nga okay lang sa ing ani. Nga kana, okay ro, friends naman ka mo sa imong ex. Okay ra na. Pero na ubang babae pareha nako, dili ko okay ana. Dili ko okay sa ngalan nga si Ope, niingon na siya nga dili siya gusto. Ang boyfriend kay ni gusto gihapon siya sa iyahang gusto. Ni testing gyud siya. Friendship over na. Relationship over. RO. Kung kamo ang type na tao na mahilig mag-keep up og relationships from the past, like from the exes, nga ganahan jud mo mag-maintain ana nga relationship, ang inyong uyabon kadtong okay lang sa ing ana. Tama ka na. Well said. Para dili villain arc ang inyong story. Well said. Diba? Tama ka ang na. inyong uyabon kadtong okay ra nga migo mo sa imong ex. Kay kung ang inyong giuyab is ang boundary niya kay di gyud ko mosugot na migo mo sa imong ex, mahimo kang demonyo. Demonyo ka. Demonyo ka. You're evil. Oo. So dapat timan-an to ninyo ha. You have two options. You have two options, people that are like to maintain relationships with exes. This message is for you. Either uyabon nimo ang tao nga ganahan ra pod sa thought nga migo ra mo sa imong mga ex. That's number one that you can do. That's your option. Para dili mo magkagubot. Number two is ayaw na lagpanguyab. Unya, keep your relationship with your exes. Wala kay uyab. Kay wala may masuko. Wala masuko. Oo. Ing ana. Mo na siyang tama di ang abuhaton. Nihatag na mig solusyon ha. Nihatag mig solusyon. Ganino. Another comment. Ingon si Cheese Pancakes. He's concerned about his own feelings and being embarrassed at what was supposed to be your birthday dinner. Gani, birthday pa dyan mo. Kalain po na. Pinakabastos sa tanang bastos. Gani, bastos ako. You've made it clear, I assume, yes, I also assume, that you're uncomfortable with their relationship, but he just ignored it. Gani. That's what he did. Gani, gingon na ni Kringkay. On top of it, it sounds like he's gaslighting you, trying to make you feel like you're acting crazy for being upset about the situation. Gitestingan lagi ka. Gitestingan siya. You're not overreacting at all. This would be a complete deal breaker for me personally. Gani, deal breaker na. Para sa ako nga tao, deal breaker na siya. Dili na lang ako yung uyabon kung ganahan di kag mga ingana amigo mo sa mga ex. Tama. Dili na lang ako, lahi na lang nga babae katong mosugot og ingana. May pano, kabalo ka, iyahang ex, iyahang uyabon. Gani no! Gano mag-chat-chat? Dili, ang pangutana, nganong nagbulag mo? Nga nagkuyog manggapon di mo? Mao. Kung magkuyog di gyapon mo sa mga birthday sa laing tao, nganong nagbulag pa mo? Mao. So, unsa inyo hang gibuhat?
Nanungog, nanisting, nanungog. Sayang-sayangan ninyo ang oras ni Op. Kani, basahan na to ang coming from Snoodogs 174. Snoodogs. You did not make a scene. He made a scene by dragging his ex to your birthday. That is a scene. Mm-hmm. Like it was no big deal. Mm-hmm. After you already told him you weren't cool with it. Mm-hmm. That's straight up disrespect. You didn't overreact. You just had enough self-respect to leave. Correct. Honestly, he and his mom should be embarrassed, not you. Tama ka na. That is straight up DISRESPECT. Gani. Find out what that means to me. Nako'y na-realize. Ang mga guest, wala respeto ang ang boyfriend. Aside sa wala kanya girespeto bilang girlfriend, wala po niya girespeto ang mga guest. You're putting the guest in an awkward position. Siyempre, wala man na sila maingon. Ay, lami ang pagkaon. Ay, lami. Creamy ang carbonara. Oo, no? Hala, tamis ang leche plan. Dili ka, siya tamis. Oo, tama ragyan ni siya. Kaya taas biya akong sugar. Di syempre, sa mga guests. Di syempre, dili kayo create og deeper conversations ang guests between you and your girlfriend's kanang experiences. Kay birthday man to sa imong girlfriend, no? Syempre, ang conversation will be about your girlfriend. At deeper conversation about ana ba? But they can only do small talks because Kay ano? Ay, padayon. O gani, you can only do small talks. You can only say small talks because nagdala kag tao nga outside your circle. Napaisa. Asa man? Kay nagsige di ay sila og istoryahan about their good old days. Gani, no? Nya, nag-inside jokes na sila rin nakagets. Oo. Ako tayo, sila nga. Kay remember ka sa una ka daw. Sa una ba, no? Mga guys, kay. Di, mga guys, tamis ang leche plan, no? Uy, ang iced tea, tabang pod gamay, no? Hala, pangayo daw dito og asin be kay murag tabang-tabang lagi ni ang kanon ay. Ngano pong asinan ang kanon? Diba? Gibutang nimo ang guest sa awkward nga situation. Gitistingan po niya ang guest. Gusto po niya tistingan ang guest. Asa mo ko to? Nag-explain na lagi siya sa fact nga gidala niya ang iyahang ex late pa gyud. Aha mo gikan. Nag-make na siya og scene kato pa lamang. Nabutang na ka sa ana nga scene na mag-uyab nag-away sa mga tubangan. I don't know, I forgot. Ako nabutang na mi ana nga scene. Di ba? Nabutang na mi ana nga scene ni Naknak. Tell me all about it. Dili ba kanang dili man sa nag-away gyud nga kanang huge blown up situation, dili nga kanang medyo may mga snarky remarks here and there na murag may padulong naman ig-away oy nga nang anak kanang ko tay kanang namisita mi sa mong friend tapos nakalimot akong friend nga ibutang ang bahaw sa gilutuan og adobo. Kay lami daw na, di ba? Ang bahaw ibutang sa I would imagine. Ibutang diri mang bahaw. So, magkamura, magkagkaroon lang, uy. Anaon. Ay, lain man dahil na mo istorya. Lain man. Siyempre ka nang, close ko sa akong friend na female. Pero katong, ang iyang bana, dili, may close. So, kanang, pag maminaw ko, marag, that's my first impression. Ano ba? Lain. Lain na siya. Lain ka na. Pakita po ninyo ka ng sweetness in front of the guest ang imuang partner. Balag plastikan. Dili mo makipagplastikan man lang. Grabe naman po. Kung Kung dili mo kaya makipagplastikan, ayaw na lang yun og istorya. Ano man na, uy. Kana, napatay lang comment there is si mean-photograph. Quote, if you act like you're okay with this ex being around, you're a sucker. Bitaw, tama. There's no way that I'll believe that they are just friends. They had an intimate relationship. What makes you think a man is gonna just hang around his ex because they're good friends? You're not wrong for walking out, and don't let anyone tell you embarrassed them. He disrespected you the moment he walked in with his ex. Correct. Correct, tama ka na. So, tama lang po na ni Hawa siya, no? Kay kanang... Kung dili siya mo hawa,
It means makatolerate. Okay, ay ni siya. Okay ra saya makatolerate din ni siya nga sitwasyon ngayong ani. Pwede di ay may magpadayon. Pwede din may mag-neo. Oh, gitistingan niya. Gitistingan. Do you want to Diba? be my girlfriend, the two of you? Oh, no. Cause I'm so sick of just one, I want the two. Oh, kahawda na niya. Oh, di ba? Ingon ni crazy leadership. Quote, you should reconsider the relationship. Bitaw. He crossed the line by bringing her to your birthday dinner. You have expressed how uncomfortable you are with their relationship, and he chose to disrespect you at your birthday celebration. Block him and move on. Update me. Hala, Okay. Demanding. Napa siya pina-update me. Demanding si crazy leadership. Demanding. Nangayog update. Wala, oy. Wala pa gyud siya na, would you update me? Ang ilang giingon lang kay, update me. Oo. Di ka the Reddit people would appreciate if there's any update. Wala yung mga anak nga hangyo. Diretso, update me. Ay, nga na, di ay na. Kay disrespect manggod to. Kanang isa siya sa mga deal breaker na buhaton manggod. Labaw na nga nag-express na si Op na dili siya gusto. Hoy, ako wish para sa talang tao nga dili nila ni ma-experience. Ako, as far as I can remember, I haven't experienced this. Ay, good for you. Oh, salamat kay Nathaniel Blank. Oo. Salamat. Gina-emphasize yun ako na it's always about respect. If you don't respect your partner, there's no love. Mo na ang sign ni mo nga, sikag pangutan na, love pa ka ko niya, si Felicia og Jampol, mo man na ilang content. It's about, ang ilang content kay, about a stereotypical girlfriend who's overjealous and Dili siya stereotypical. Mura siya possessive girlfriend. Exaggerated na siya ba? Na maybe stereotype, exaggerated stereotype. But the kind of character she's playing, kay kanang murag real. Ay, believable. We know some people. Ay, di ay mo. Dili mi magtel. Lagi ka kung dili ka mag-remember sa ako. Dili mi magtel. Ang character man ko ni Felicia sa ilahang content sa Happy Friends vlogs kay kanang kutay ni istorya siya sa nagabaligya og ice water. Iyan na naman ang pinaglalandian mo. Si ate ice tubig. Ana, kay ganun ka pa pag bibili sa kanya. Ate, pabiling ice tubig. Oh, bakit ka ganyan magsalita sa kanya? Gusto mo siya. Ana, murag nga na good. Well, there are people that are jealous like that. Ing anak ka OA, yan na po yung mga tao nga kanang chill lang jud. The cool girls. Oo. Pero cool girl lagi pero mahimong gone girl. Patay. Mamatay. Nabay namatay ato? Wala. Wala yung namatay sa Gone Girl. Wala. Ay. Naaoy, gipatay niya si How I Met Your Mother. Ay, si Neil Patrick Harris. Oh, yeah, I remember. Wala, oy. We just talked about him earlier. Yeah. Anyway, diri na ta kutob, guys. Diri ta mag-vote in the poll. Guys, gilahin na mo. Diri na ta mag-vote in the poll. Kay murag feeling na ko mas appropriate ang vote in the poll diri sa Sugilanon episodes. Gani, mas appropriate ni diri kay dili siya na mo di kay mi makaisip og vote in the poll sa mga sa mga Nagdilaab diri ta sa Sugilanon, okay? Vote in the poll. Okay ra ba nimo nga close gapon ang imong uyab ug iyahang ex? Kay kanya-kanya betag preference. Oo. Comment sa pwede mag-vote ha. Mag-vote mo. Yes, no, or maybe or unsa bay choices na ihatag dito. And pwede po mo mag-comment. Comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Unya, unsa may ibis da academy nato karong adlaw? Dapat una din ibis da academy no before the poll. Ikaw na lang switch. Ay, no. Sige, i-switch na to na next time. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is bisan og bisag. Bisan og bisag. Spells. So these are two words. Yeah. Their spelling is
B-I-S-A-N og B-I-S-A-G. So na ako'y nakita dito sa our Bisaya na post, nangutana siya kung unsay difference sa bisan ug bisag. Aha. Unya katong commenter na nakita nako dito. Tama to yang giingon nga ang bisan ang root word. Bisag is just shortened nga bisan og. Dili ko mutuan na. Dili ka mutuan na. Pero mao na ang akong theory og mutuo ko sa commenter og maupo na ang ako ang theory nga bisag is just a shortened bisan og. Pwede pod bitaw. So in Cebuano, bisan and bisag are often used interchangeably but they have subtle differences in usage. Bisan is more formal and commonly used in written Cebuano. It means even if or no matter what. So example, bisan unsa pa siya, akong higugmaon siya. Bitaw. No matter what she is or no matter what he is, I will still love him or her. Mo to ang yung translation in English. Pero mas ang bisan ginagamit in a more formal discussion, more formal writing. Bisag is like almost like gishortened na good siya nga I think murag siya nahimong dili man siya slang, 'di ba? Pero murag siya colloquial term, I guess. Bisag, siguro evolved lang siya nga bisan. Mao gani no. Bisag is more conversational and informal. It carries the same meaning but is more commonly used in spoken Cebuano. Example, bisag pobre siya, buotan man. Pero unsa day jud na ang meaning sa anang bisan sa English? I would say you already said no matter what, right? Murag even. Oh, even if. Even if. So bisan pa or bisan og. Oh, even if he can't read, the teacher allowed him to graduate. Oh. Bisan pa og di siya kabalo mo basa, gipa-graduate gyapon siya sa maestra. Oh, so mo to ang example. So kung mo ingon man gud kag bisan pa, usually bisan pa akong madunggan. Lahi na ba diri baskin? Bitaw no. Sa Davao ba? Ambot nga na language evolution no kay baskin unsa lang maskin. masking unsa niya himong baskin gigisagol na ang masking og bisag. Ano ni siya ang bisan man good ginagamit usually with a preposition kay naman jud tay preposition diba grammatically. So ang preposition usually is og. Diba? Dili lang man ang og is not just and. It's also a preposition. Like, it can be off. It can be... Basta preposition na siya. So, pag moingon kag bisan pa, naagyo na og permente or mostly kasagaran. So, nahimo na siya bisag eventually. Bisan pag. Pero asa man gikan ang baskin? Wala ako kabaloan na. Basking unsa pa siya kabugo, gipagraduate gyapon siya. Wala ako kabalo asa nagikan ng pero murag the same ba siya thought? The same siya meaning. Baskin, bisan, masking, bisag. Bisan, bisag, basking. Oh. Ang basking lagi gisago lagi na masking o bisag. It's so funny. Mo gani no. Ay nako, bisan pa og giingnan na niya nga di ko komportable nga friend gyapon mo sa imong ex. Gidala po niya ang ex sa birthday. Oh. Bisan pag ing-ana nag-ingon na siya, gidala gyapon so walay batasan, di ba? So maunang nakaingon ambot kasi nag-ingon na nga ang bisan is more formal because it is the original, I think it is the original form, bisan. Ang bisag is just a shortened na bisan og o bisan pag, bisan og, bisag. Na shortened na siya. Pero lagi na ang maskin og bisan sagol himong baskin. Na himong baskin, Carol Baskin. So baskin pag niingon siya glab kaniya, dili na tinuod kay wa kaniya girespeto sa imong birthday. Mao. Di ba? Tinuod na siya. Tinuod ka na. Oo. Salamat kaayo guys sa inyong pagpaminaw. Mag-outro na mi. Salamat. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of the latest episodes.
I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O basig na amoy mga suggestions para sa amua, letters or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes for GCash and Coffee are there. You can scan it and then you can send your donations to us. Salamat sa atong mga donors again. Thank you so much. Thank you. Unya, maura to. Maura to. Maura to. Salamat kaayo guys. See you next time. Bye!